Mayong adlaw mga higala. Welcome sa atong lesson preview. Og last week naghisgot kita sa mahitungod sa mga balaod sa kapanahonan ni Ginoong Hesukristo samtang dinhi siya sa kayutaan og atong nakaplagan nga dunay mga nagkalain-lain nga mga balaod. Una niadto atong natun-an ang balaod kaniadto sa Roma, ang Mosaic Laws nga atong nakaplagan nga mga balaod nga gikan sa libro nga sinulat ni Moses nga naghisgot sa civil o ceremonial laws. Doon na usay balaod nga gisulat usab sa mga rabbis nga gitawag nato kini og rabbinic law o ato usab natun-an ang moral law nga mao ang napulo ka mga sugo nga gisulat gyud diha sa papan sa bato sa mga kamot ni Ginoong Hesukristo. Nining simanaha ang atong ikaduha nga lesson study nagauluhan si Kristo og ang mga balaod nga gisulat ni Moses. Dinhi niini nga maong pagtuon atong masaysay ang kaimportante sa circumcision o sa dedication sa usa ka bata nga matawo diha sa panimalay ato sa matun-an ang mga Pasko o mga rituals nga gihimo sa mga Hudiyo kaniadto og ato sa matun-an ang panahon ni Ginoong Hesus samtang siya naa sa templo. Apil na usab atong matun-an ang mga taxes nga mga balaod sa taxes o usab ang pag-implementar niini nga maong mga balaod. Usab sa atong pag-discuss karon nining taknaa kauban na usab nato ang mga batanon gikan sa mga iglesia dinhi sa Cebu. Una si Sunita Dulani gikan sa Cebu City Seventh-day Adventist Church ug sunod niya si Roy Incierto gikan sa Capitol Central Church ug si Daisy May Delgado gikan usab sa Cebu City Seventh-day Adventist Church ug kauban nato ni Verdant Blanco nga gikan sa Clarita SDA Church. Sila ang magkiguban na usab nato karon alang sa paghimo sa atong review nining takna. Alang sa pagsugod mga higala, ako kamong gihangyo sa pagdungo sa inyong ulo alang sa pagampo. Mahigugmao namong Ginoo nining matahom nga takna nagapadayon kami sa pagsangpit sa imong ngalan sa pakiguban kanamo samtang magatuon kami sa maong leksyon. Kini nga mga kamatuoran mahitungod sa balaod ilabi na sa pagtuon sa mga balaod nga gisulat ni Moses. Tabangi kami Ginoo nga amo kining masabtan o mahimo usab namo nga kabahin sa among pagtuog pagpangalaga diha kanimo. Ilabi na amo kining itandi sa mga balaod usab nga gisaysay ni Ginoong Hesus. Naghangyo kami Ginoo nga ang kaalam among mabatnan aron kini usab mahimong kamatuoran sa among kinabuhi. Kining tanan among gisalig tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among maluluwas. Amen. Ang teksto nga saguluhon makita nato sa Juan kapitulo 5 bersikulo 46. Kun kamo si Ginoong Hesus nagaingon, kun kamo nagatuo man kang Moises, nan mutuo usab kamo kanako, kay siya nagsulat man mahitungod kanako. Kini nga mga pulo nga atong pagatun-an karon sa atong leksyon. Sa kini ka pagpahinumdum kanato nga ang Mosaic Law nga gisulat ni Moses kaniadto nagabase usab sa mga pulong nga gisaysay sa Dios alang diha kaniya. Ubos niining atong pagtuon karon. Ako nang gikasulti atong tun-an ang kaimportante sa circumcision o sa dedikasyon sa bata nga matawo. O ato kini nga pagdiskusyuhan kauban ni Daisy
o sa ato nga mga higala. Days unsa ang prinsipyo nga makita nato sa Mosaic Law mahitungod nining circumcision o dedication. Alright, Pastor. So, ato ang Sunday nga lesson about circumcision and dedication. So, sa atong nahibawan during the time nga katong Ginoo, nag-establish siya sa isa ka covenant kay Abraham, nga sa Abraham ang isa ka father of many nations. So with this, ang Ginoo po naghimo siya ani nga covenant nga bisan pa sa iyahang katigulangon ni Abraham, can you imagine, he is already 99 years old. So, wa pa siya anak. So, medyo, Si Ismail na to yung anak. Yes. So, sa katigulangon, ang Ginoo, nagmando sa iya nga, he will be circumcised. So, imagine lang nato, sa atong present, karon nga panahon. So, ang Ginoo pod nagmando sa iya or rather kay Abraham, nga dili lang siya, appeal na ang mga kauban niya sa impanimalay, o katong mga bata nga gipanganak after ato nga napanganak sila on the 8th day. It was emphasized gyud, Pastor, nga on the 8th day ang bata kinahanglan gyud ma-circumcise. Okay? So kung ato i-connectar sa ato ang kay Ginoong Hesus during the time nga naana siya sa kalibutan, ipanganak na siya ni Mary. So even siya mismo gi-circumcise. No? So, mauni siya ka-importante ang circumcision during that time. Niagi po siya. Niagi po yun siya. So, under Mosaic Law, it was specified there and emphasized yun nga tanang bata kinahanglan i-circumcise. So, ang pagpatuli sa ato ang layman's term, nga agyan gyud og na-experiensyahan sa ato ang Hesukristo during the time. So, ang history nagsulti nato nga even gani sa ang adlaw nga mo fall siya Sabado or sa adlaw nga ipagpahulay. Why exemption? So, bisan Sabadong adlaw kaniyang mga bata nga ika-8th day nila, schedule gyud siya, dili paligaran ang usa ka adlaw. Kinahanglan gyud sila i-circumcise. So, kanino bilang inahan o amahan ni Jesus, sila mismo ang nag-fulfill sa obligasyon sa balaod nga ilahag gi-ensure nga ang anak sang Ginoo maka-experience siya gyud ani. Mao na siya ang pinaka murag ba atong siya exemption ba? Oo, no exemption at all. Hindi siya pwede kay Ginoo ra. Yes, kay Ginoo siya exempted siya, so dili. So every child, every kanang bata nga lalaki moagi gyud ani, Pastor, sa ato ang ginatawag nga pag-circumcise. So importante ang maong pagtuli sa maong bata nga gisulti diha sa balaod ni Moses, og naay mga rason niini pero ato lang nang hisgutan ang pipila ka mga rason mobalik ta unya ni ana. Sunod usa sa mga rituals or balaod usab sa panahon sa nga gisulti diha sa pag sulat ni Moses mao ang mga piyesta or mga Pasko. Sunita, can you share about nini nga maong mga balaod usab? Aside sa katong circumcision and dedication nga gi-discuss ni Daisy, sa panahon pod ni Moses, naa siya'y gipang legislate nga mga balaod wherein kailangan mo celebrate sila or mo celebrate sila og Pasko or mga piyesta nila. Ang first nga major festival sa una was a 7th-day feast of unleavened bread which commences with the Passover. So kaning Passover, kung makahinumdum ta sa panahon adtong mga Israelites tuwa pa sa Ehipto, nag-ingon ang Ginoo nga iyang pamatyon ang tanang firstborn, kanang mga unang firstborn son, unang anak nga lalaki. So except for those nga magbutang og blood sa ilahang doorposts. So mao ni siya ang festival nila nga ilang gi-celebrate nga ang Ginoo ning deliver nila or giluwas sila ani nga murag curse adto nga panahon, which is the killing of the firstborn son. So
mao kini nga ang first nila nga major nga feast ang Passover. Now 50 days after the Passover, mao pod ang sumunod nga feast which they call Shavuot, or sa Greek name Pentecost. Pentecost. So kung buot nimo na naon atong basahon ang Biblia, wala may nag-ingon didto nga unsa gyud ni ang rason sa Pentecost. Pero ang mga rabbis nagaingon nga kani nag-commemorate or nagsaulog sa paghatag sa balaod kang Moses. Mao ni siya ang Yung Ten ang- Commandments, no? Oo, ang Ten Commandments. So paghatag sa Ginoo sa Ten Commandments ni Moses, mao ni ang ilahang rason according sa mga rabbis nga Mag-celebrate pag-celebrate sila. sa Pentecost. Pero ang Ginoo walay naka-record sa Bible nga gi sa ulog ini sa Ginoo Jesucristo. Pero makita nato nga ang outpouring of the Holy Spirit katong before musaka ang Ginoo sa langit. Iyan ning gihatag sa mga disipulo na tunong siya sa adlaw sa Pentecost. So mao na ato na siya ma-relate nga ang Pentecost is the outpouring of the Holy Spirit. Lain nga pagsulti murag bautismo sa balaang espiritu. Yes. Mas dako siya kaysa katong usa nga meaning, no? Mas Oo. gitagaan siya og mas nindot Emphasis, paminaw tungod tingaling outpouring of the Holy Spirit kaysa katong usa nga Celebration nga sa ang paghatag. rabay ra ang nikuan. Correct. No? Mm-mm. So makita nimo nga ang rabbi, ang rason sa mga rabbis mas more on literal lang kaayo siya, while as ang sa Ginoo mas naay spiritual nga pagtagad tungod sa kay Pentecost na meaning. yes. Then next sa ilahang mga festival ang gitawag og Day of Atonement, or the feast, and then the feast of the booths or the tabernacles. Ang Day of Atonement mo nang gitawag nila nga Yom Kippur. I think mga Jewish karon they are still practicing kani nga Mga Judaism, Oo. mga practice gyapon sila. practicing ani antud karon, right? So mo ni siya ang adlaw nga nag signify nga ang Ginoo gi-cleanse niya or iyang gilimpyuhan ang kampo sa mga Israelites sa ilang sala. So mo ni siya ang Sabbath of the Sabbaths, kung sakto ba ko, pastor, no? Sa ako na hinumduman. Sabbath of the Sabbaths. So mo ni siya nga ang high priest muadto didto sa most holy place para pangayoon ang kapasayloan sa sala sa tibuok Israelites. Okay? Kausa. Mahitabo na Kausa. siya sa kausa Usa ka sa usa ka tuig. tuig. Right. Next is the Purim, or which marks the deliverance of the Jewish people from the genocide. Kay nung mo adtong si Esther Si Queen Esther. nga ning plead siya sa hari nga dili patyon ang mga Hudyo. So mao ni siya ang isa sa ilang mga festival or ginasaulog nga Pasko adto nga panahon. Which is ilang gipakita ang ilahang pagpasalamat sa Ginoo nga wala nga gispare sila ana nga genocide. So doon na sila yung mga nahimo na nila ning rituals. Yes. So kada tuig ila ning Gina gi-celebrar. Remembering sa Nahimo may ng kabahin. right sa ilahang spiritual nga. O I think the purpose ni ini nga mao nga ritual mao ang madala sila sa closer relationship ngadto sa Ginoo. Correct. Usap po siguro, pastor, kanang mahinumduman ba nila? Mm. Mahinumduman, o di nila gusto nga mahikalimtan na. Nga hasta sa ilang mga anak, mapasa nila nga nung dumibiya, kini, ni sa ulog ta, kay tungod, ani, nga event, tungod anak. Kay, umigo kabalo, son nga, ako nahuna sa una, si Mordecai, rabi ito ang giplat nga patyon, di ba? Maghimo kay ihang si Mordecai, pero ang naapektuhan, ang to the extent, ang tibuok karon lang upon reading nga doon na day kato siya ni relate to sa Purim di ito ang kuan ato nga because of the beauty of Queen Esther nga nakuan na spare good ang tanan, so there was a feast di nga ni kuan ana. So murag ilang di sila ganahan nga ang mga next generation makalimot sa kaayo sa Ginoo sa ilahang So, gi-practice Nasod. yun nila na. From i-practice generation to every generation. year. Yes.
Okay, ato lang iklaro din nga ang pulong feast or fiesta or Pasko Oh. o sa ni kina sa celebration dito sa maong dapit sa ilang kapanahunan. Now, usa sa mga dako nga events ni ining panahon sa maong fiesta mao ang pagdugok sa mga tawo ngadto sa templo. Yes. Og ato makita usab sa atong pagtuon nga wa gyud mo supak si Ginoong Hesus niini nga maong mga panahon na. Undili siya mismo nahimong kabahin. I think Daisy atong ngangyon si Daisy na usab sa pag hatag usab nato og saysay niini nga panahon nga naa si Ginoong Hesus. Unsa may nahitabo Yes, Pastor. nining usa sa mga panahon sa ilang fiesta nga naa si Ginoong Hesus? Sa atong nahibaw sa record sa Biblia, wala gyud actually naka-specific dito kung unsa gyud ang childhood ni Jesus Christ. Pero murag naka-focus ani diri ta time katong naa siya sa templo, tong after ni the feasts. So, di ba? It was written there sa story katong si Hesus Kristo na sa templo nga kauban ni Mary ug ni Joseph. Di ba? They thought katong pag-uli na nila, they thought kuyog siya. So, di ba? Ikaw siguro bilang isa ka amahan or inahan, so imuhang anak very very obedient. So, nagtuod jud ka nga naa siya sa imong luyo. Nisunod. Going home, di ba? And only to find out What they did to. what they did to. So, siguro sa mga inahan o gamahan gyud, they will really feel mabother sila, makuyawan sila. Asa man Asa ko man gid anak ko, asa man to naglaroy-laroy. Something like that. So it was in the record also, after 3 days pa gyud siya nakita, and lo and behold, si Jesus was there together with those teachers, maalamon. So mga rabbis nakipagtigi, o di ba? So with their amazement, with this 12 years old or 12-year-old nga bata, nakimingle dito, and then makita nila nga kani nga bata, grabe gyud kaayo nga na siya, they find it very smart ba in the way he mingled with this kind of people. So, mo na siya nga usa ka account nga si Hesus Kristo naka-focus sa iya din ha. And then I believe pastor during the time nga katong na-emphasize din na si Jesus sa temple, kay it's because siguro ang panahon nakiuyon, it's because daghan kaayong tao, di ba? That time. Daghang kayo that time Daghang tao. mga leaders nga niabot ba. Leaders. Mura tog summit kung sa kuan. Oo, summit. Gatherings. Leader ato nga. So, in addition po din ha, Pastor, no, murag ang sa ako po reflection pagbasa nako ani nga lesson, murag naka-emphasize din ha nga bisan ikaw usa ka gamay nga bata, makahatag di ka og mensahe. Di ba? Dili lang siya in a way nga kay bata siya, wala siya gituuhan. But Dili this siya paminawan. Yes, di siya paminawan, pero kaning tao nituo sa iya hagyod. 'Di ba? At any age, whatever means that you can preach. Siguro in a reflection sa atong recent karon ba nga pangkinabuhi. So that's what I learned from that Tuesday na lesson, Pastor. Kung kita ang ginikanan ni antong panahon na hinoon, murag di pa kumbati ato kay mga koy anak. Si Roy siguro. Si Roy. Kuan. Ako sa ako nagtubo man ko nga kanang makasa na kita kay mabunalan na kita. Yes. So part gina sa bunal kanang mawagtang ka. Way Dako pananghit. gid ng bunal. Way Mga pananghit. mawagtang man. So ang naagi to'y question mark sa dako kaya nga question. Layo gud di na to motor pa Yeah. ilang gisakyan na di sa Correct. auto. Ay, krawi sila. Unyo di sa sila ka text ato nga Correct. ang anak diha. Meaning mo balik pag dito. So ang kahasol ato ba which is makita na to sa naong siguro ni Joseph ug ni Mary mugkot na gyud asa naman gyud bataan. Tungod sila kagool. Oh, nya Nagkagol. naguol sila og samot kay 12 years old ba siya. So daghan kay dito pista gud do na yung mga watakabon, mga duaan dito. So siguro sa kakapoy sa ako sa kakapoy na lang ni Mary ato lang ta sa simbahan kay basin og mapahaway lang sa ta dito but dito nila nakita noon nga iba na 12 years old sa simbahan. Atos playground na mag-slide na dito. Kuyog sa mga bata. Kung sa mga bata. Mga tigawang So hasta sila na wonder po. Na wonder po sila nga. Okay, pero
kita nato mga igsoon nga bisan pa sa kagamay nga bata pa si Ginoong Hesus, pero makita na gyud nato nga nagsunod na gyud siya sa mga lakang sa Ginoo, ilabi na sa mga balaod. Okay, usa sa mga balaod sad nila sa ilang kapanahunan kining paghatag og buhis. But ang buhis nga gihisgutan dinhi sa ato nga lesson karon, dunay dako usad nga implikasyon sa pagpanudlo ni Ginoong Hesus nga magmatinumanon ta gihapon sa paghatag sa buhis nga iya man sa gobyerno o iya usab sa Ginoo. Now, si Roy mao'y mo hatag nato og kamayng paghatag og saysay niini nga mga balaod may tungod sa buhis. Interesting kaya pastor no, kay pag ukay na ko sa lesson, mismo ako na shock kay ko nga na-appeal na siya kanang taxation ba. Tinuod, nagsura bitaw mi ni kani akong tapad. Di siya ang tax murag wa kay ko. Sa una sa wa gyud ko ana. Sa college pa mi although part na pastor sa atong course sa theology nga makabaw kita ana, pero wa kay ko kuan ana ba kanang interest bitaw. Not until pagbasa nako karon. Nagipakita dai sa Ginoo. Now, ang tanang mata sa tao nagpunting gyud sa Ginoo. Ang tanan nga mga scholars nagtan-aw gid niya. Nangita sila og nabasay sayop didto kung unsa ba. So pagbasa lang nako ani nakita nako nga ang Ginoo ni support siya sa law sa yuta. Sa law sa katong nag-govern sa katong area. Nga to the extent mismo siya gisugo ni Pedro nga mobayad ta og buhis. But what is so interesting, kay ang kwarta dito nakuha wa sa ATM. Dito sa baba sa isda. No? It was enough nga ma-pay ang tax ni Jesus og ni Peter. So nakita na ko mga gipakita si Ginoo nga ako, here comes me as a special being nga nagtudlo ninyo, wa day ko gabutang og exemption sa kong galingon nga nihatag sad ko, nga ni support sad ko sa law sa kalibutan. Unya, ang interesting niya pastor kay nisult kung atong basahon dia ang kuan nga gibutanan niya si Peter ba nga. Unya, unsa may tan-aw nimo Peter? Unsa may tan-aw nimo sa kuan? Nga kanang kini nga buhis, kinsa magita mo bayad. So sa sulti ni Pedro mo bayad ta sa tag-iya sa yuta, which is the ruler of the land. So ningon na Ginoo, mao na kung sa ako pang gingharian, way bayad. Kay ruler man mo. Kay anak man mo nako. So kay anak man mo nako libre. Kami ba paminahon nga ano mo do na siya hindot nga application nga bisan sa kana nga gitan-aw nako sa una nga di kay siya nindot nga topic, pero pagbasa nako ani usa siya ka topic di nga angay gyud nga hinuklugan kay God really means una pa he means business. Nga I am serious with what I say. And I mean business. Unya usa sa nakita nako nga nganong money man ang gipakita diri. Tungod kay sa karon we as Christians kung wa gay money, ma-shake man ang faith. Yeah. It is kung inikuot sa imong bulsa way kwarta maglisod na og daghan ang makuha Maapektuhan. Apektuhan na niya. Usahay maapektuhan pagpangalagad. Kana nya moingon sad kung sobra sa kwarta di sa ko kay sad ko. Kalimot na po. Kalimot na. So mga igala ang ato nga naisgutan dinhi karon may tungod sa balaod sa pagbuhis kining encounter ni Ginoong Hesus og ni San Pedro nga dunay balaod nga gikan sa Romanhon nga pamalaod nga ang tanan nga mga lumulupyo diha sa maong dapit sa Jerusalem mohatag og taxes alang sa pagpanindot, alang sa pagtukod o pagpagwapo sa ilang templo. O gunya nakita nato usab nga si Ginoong Hesus nagsuporta niini nga maong mga balaod. Tungod kay kini usab gisulti man usab may kauyunan diha sa pag tudlo sa sinulat ni Moses.
Now, arita sa kaimportante usab sa pag-implementar sa mga balaod sa ilang kapanahunan. O si Brother Verdant, mausab ang ato nga mag susulti ni ini. Atong yatag niya panahon. Salamat, Pastor, no? Atong lang tao ning kaning gitawag na to law enforcement. Mura kumbaga sa tong panahon karon na ana siya sa department sa legislative sa Congress, kumasayot. Attorney, no? Mawana sa akong pagpanabot, no, sa mga legislative nga department sa Congress nato karon, which is dili basta-basta na nga trabaho. Kay daghan kang i-consider nga mga butang kung makahatag ba siya kaayuhan sa publiko o dili, no? Unya dili lang basta-basta sa pagpasa niini nga bill kay ma-consider gyud mo ang kadaghanan, no? Ang ilang mga interest. Now, unsay nakahatag natog interest diri nga dapit tungod sa karaan nga panahon, sa panahon nilang Jesus, no, nga atong gitawag nga the ancient times. Ang kaning kinabuhi ni Jesus as a tao, yes, indeed, Ginoo siya. Kung atong lang taon bitaw sa atong na-studyohan kaniadto, he is the law enforcer. Siya nagmugna natong moral law nga mo'y kinauyukan sa tanang mga balaod. Now, karon nga siya isip usa ka naghatag sa maong balaod, aniya siya sa kalibutan ni mo siyang tao, nahulog siya usab nga under sa mga balaod, sa mga ilang mga kadaguan sa iyang nga panahon. Nalabinin ning balaod sa mga rabbi, sa mga Pharisee. Atong paghisgutan ning jutay nga bahin nga very ka interesting, no? Kaning ginahisgutan bitaw natong adultery, which is atong panahon karon bugat-bugat ba po ni siya nga bahin, no, kung masakpan ka nga nangabit ka. Now, ang isa pod ka interesting diri nga dapit kay sa dihang gidala, makita nato ni sa account sa Matthew 5:17 to 20, sa dihang ang mga Parisiyo gidala nila nining usa ka babae nga si Maria. Siyempre kung makasakop gani kag particular nga situation nga samot na nining ginatawag natong adultery, supposed to be duha. Di man ka makabuhat na kung ikaw ra isa. No. Sa ato nga panahon karon sa atong pagpasabot, sa atong pagpanabot. Now, doon na sila nakit-an nga nakighilawas apan isa ra ilang gidala among babae. Kay di ay ang ilang tuyo kay mangita sila bikil kang Ginoong Hesus. Ang bikil kay gusto nila kung ang ilang pagpresentar man gud mo kini. Jesus or kumaga silang panahon, Master, unsa may atong pagabuhaton ni ini nga bayhana? Example kini siya nga atong igsuon, no, nasakpan. Matod pa sa balaod ni Moises nga isip usa ka babae nga nasakpan or nakighilawas, siya gyud pagasilutan og bato. Meaning pagabunon gid siya. Di ba ilalim ng pagbunon ka, no? Mabukod bisag gamay lang nga jolin di bunon sa imo. Di ba alalim? Muy balaod ni Moses kaniadto. Kung si Ginoong Hesus muuyon siya, moingon siya sa mga pare, "Oh sige, buna." Matawag po siya nga ni-oppose po siya sa kadaguan sa ilang panahon, which is the Roman Empire, ang ilahang political system pod. Murag nahulog nga iyang giako ang maong responsibility nga dili iya ha. So mahulog nga na pressure na siya, napiit pa siya sa tunga. So ang iyang gibuhat, miluhod siya, ug iyang gipang sulat ang mga tanang mga sala ug misulti siya. Kung si kinsa kaninyo nga walay sala, mo'y muunag bato ni ini nga babae. Now isip usa ka lawgiver si Ginoong Hesus, diya nato makita nga ang grasya ug ang hustisya nag-abot. In a sense, tungod kay sa grasya tungod kay wala na buno ang maong babae. Og hustisya tungod kay after nga nang lakaw ng mga tao, miingon siya sa maong babae,
babae, lakaw, ug ayaw na pagpakasala. Munay nakalahi sa ato ang Ginoo nga mo'y nagbugna nini nga balaod or kaysa atong balaod sa yuta, no? Kay kung ikaw makasala ka, diretso man ka mapriso. Kung Punishment. found Tunay guilty ka, punishment. katong lang taon si Maria, guilty ba siya? Again. Di ba? Supposed to be mabuno gid siya. But then sa judgment sa Ginoo, nag-abot gyud ang grasya ug ang hustisya. Atong na suta sa ato nga pagtuon sa atong lesson mga igsoon kung unsa gyud ang baruganan ni Ginoong Hesus mahitungod nining mga balaod, ilabi na sa balaod usab nga gisulat ni Moses. Mga igala, ato nang na hisgutan ang pipila ka mga summary sa ato nga inadlaw nga mga punto sa maong leksyon. Og nining takna atong sugdan usab ang paghimo sa mga pagtubag sa mga pipila ka mga pangutana o mga punto nining ato nga pagtuon karon. Usa sa gihisgutan dinhi mao ang circumcision. Unsa gyud di ay kaimportante kining circumcision o dedication sa usa ka bata nga gitudlo niining balaod ni Moses. Ato makita kini sa record sa Genesis chapter 17 verses 9 to 12. Atong ihatag panahon sa pagbasa ni Daisy. Moingon diri sa Genesis 17, kapitulo 17, bersikulo 9. Miingon usab ang Dios kang Abraham, og mahitungod kanimo magabantay ka sa akong pakigsaad, ikaw og ang imong kaliwatan sa ulahi nimo, ngadto na sa ilang mga kaliwatan. So ang circumcision nahimo kining sugo sa Dios ngadto kang Abraham nga mahimong covenant, mahimong sa sibuhanon sa covenant, Murag Panagsaad. panagsaad, pakigsaad. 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 Murag sa dugo pa ba? Blood Blood compact. compact. There has to be kanang Shedding blood of or the shedding of the blood. Para So kini nahimong kabahin sa Israel nga maoy pagkigsaad niya sa Dios nga sila mahimong nasod nga gisaad usab sa Ginoo. Adunay daghan nga mga ideya mahitungod niining circumcision. Usa sa gisulti kaniadto pinaagi ni pilosopo nga Philo sa Alexandria nga kini nga maong pagtuli ilang gituohan nga gitugot sa Ginoo aron sa paghinlo physically sa usa ka tawo. Og murag naapay daghan nagtuo gihapon sa atong kapanahonan ron. wala. And aduna usay mga pagtulunan gikan ni John Calvin nga siya usab nituo nga kung ang usa ka bata matuli tungod sa dugo usab nga nigawas sa iyang lawas, kini siya mahinluan gikan sa maong sala. Apan unsa man diay ang point gyud diha sa Biblia. Mahitungod niini nga maong usa sa mga buluhaton labi na ang pagtuli o pagdedikar sa maong bata. Episo kapitulo 2 bersikulo 11 ug 12. Palihog og basa. Nagaingon diri pastor sa Ephesians 2 bersikulo 11 ug 12. Tungod ni ini hinumdumi ninyo nga kaniadto kamo nga mga hintil sa unod o ginganlan kamo nga mga walay sirkonsisyon ni adtong ginganlan nga sirkonsisyon diha sa unod nga gibuhat sa mga kamot. Nga niadtong panahona kamo nang himulag gikan kang Kristo, nahilayo kamo sa katilingban sa Israel ug mga dumuluong sa mga tugon sa saad nga kamo mga walay paglaom og mga walay Dios dinhi sa kalibutan. So meaning pastor, sa layman's term nato di ay nga kanang necessary gyud nga tulion para mabilong ka sa chosen nga nation nga mugna sa Ginoo. Kay ang Gentiles nang daan, they were considered as Gentiles, kay wa man sila gituli. So dapat tulion sila. Pero after sa tuli, unsay sunod, di ba napay dedication? Yes. So nahug ana nga so makita nimo sa lesson, no?
magkuyog gid silang duha. Mhm. So naagid silang duha nga mas swerte na itong katong Jew kay on the 8th day sa imong pagpanganak schedule man ka sa Schedule imong na dayon ka. sa imong tuli, then you madedicate ka kaysa katong anyway kung gi-convert ka, like for example sa kanang mga may edad na kanya tulion ka to, can you feel the pain nga, pero kay determined man ka, di ba, you are Yes. converted man, so muna you want to feel through the pain to be considered as one nga mahuga nga part ka sa iyang chosen. So ang pagtuli kaniadto mga igsoon, usa kini ka ilhanan nga ikaw belong ka sa maong nasod, or ikaw usa ka manununod sa maong nasod nga gipili sa Ginoo. Sunod atong basahon ang Genesis chapter 17 verse 11. Daisy? Busa, pagasir konsidihan kamo sa unod sa inyong panit, ug kini mao ang timaan sa saad sa taliwala kanako ug kaninyo. Timaan. Gid na siya In mao gid remembrance. nga ma-one ka with me. So you have to pass through that kay bisag ako inyong savior nga nagpakatao ni agi mo sud ko ato to be considered as a chosen one. Chosen kay ang so meaning when God means business, he means also by blood. So it doesn't have to be verbal lang, di ba? Term ni karon nga verbal lang. Ang gihimo sa una nga verbal gani suportahe og hiwa. Aron makita nato nga tiunay gud ka. You mean Sincero gid ka. sincero gud ka sa kung kuan. Ug mao nang proseso nga agian usab ni Ginoong Hesus. Next, Deuteronomio kapitulo 10, mga bersikulo 16 ug 17. Deuteronomy 10 versikulo 16 hangtod sa 17 giingon diri, busa sirkunsidahon ninyo ang yamis sa inyong kasing-kasing ug dili na kamo magmasukihon kay si Jehova nga inyong Dios, siya Dios sa mga Dios ug Ginoo sa mga Ginoo, ang dako nga Dios, ang makagagahom ug ang makalilisang nga walay pinalabi sa mga tao, dili usab mudawat og hip-hip. So meaning kung makig-uyon ka nako, uban ka kanako. So katong akong gisunod mo, katong akong giagian, imong sunodon. Di na lang ta maghimo-himog lain nga kuan, Maagi. pamaagi. So ang handom sa Ginoo nga kung ang usa ka tawo maagi siya og pagtuli physically, gi-mention po niya pagtuli usab sa Kasing-kasing. kasing-kasing ang Meaning, gikinahanglan usab niya. nagkuan mas doon na ba yung mind condition ba? Kay dili basta-basta ng hintil tulio na. Kay physically sakit na magyud na. Dili man na siya on the third day doon na pass. These are the things nga kuan ba, grabe na siya kasakit, but kung gidawat nimo ang Ginoo because solid kayo yang covenant, agi ka. Mapas nimo na. Now, next text is found in Romans chapter 4 verse 11. Okay, Romans 4:11 nagkanayon, gidawat niya ang circumcision ingon nga usa ka ilhanan og timbre sa pagkamatarong nga iya nang nabatunan pinaagi sa pagtuo bisan sa wala pa siya'y circumcision. Ang tuyo ni adto mao ang mahimo siya nga amahan sa tanang mga magtutuong walay circumcision, aron nga sa ingon niini maisipan sila sa pagkamatarong. Wow. So si Ginoong Hesus niagi usab sa mao nga proseso kay duna siya purpose. Mahimo siyang amahan sa tanan nga mga matarong nga pinaagi sa pagtuo. So duna di ay dako kayo nga importansya ngano nga si Ginoong Hesus niagi usab sa maong proseso. O ato nang nasabtan pinaagi sa pagsulti ni San Pablo nga nakita nato sa record sa Roma kapitulo 4 bersikulo 11. So that's how important nga ngano usab si Ginoong Hesus sa iya nga
although nasayod kita nga siya Dios, pwede siya o dili siya mo agi sa Exception. mga proseso, pero Accepted na siya. mitahod gyud siya sa proseso nga iyang pag-aagian tungod kay ang purpose niya na aron mahimo siyang amahan sa tanan nga mga matarong. Romans chapter 2 verse 29. Again, Vernon. Okay, nagkanayon pastor sa bersikulo 29, kay ang tinuod nga Hudyo mao kadtong tawo nga Hudyo diha sa kinasuluran sa iyang pagkatao. Ug ang tinuod nga circumcision mao'y usa ka butang nga iya sa kasing-kasing, espirituhanon ug dili sumala sa mga letra sa kasuguan. Siya magadawat sa pagdalahig nga dili gikan sa tao kundi gikan sa Dios. So sa ato pa pastor, kung imong lantawon bitaw, literally speaking o figuratively speaking, kung imong lantawon magud ang pagtuli sa mga tanang mga lalaki makarelate ni no, usa ni siya kasakit nga experience kay tungod ang reason is usab sa pagtangtang sa mga hugaw, no. Kung imong usab lang taon sa atong espirituhanon nga dapit, dili biyan ilalim ning ato pong ibuhagay ang atong mga itom nga dapit sa kinauyo kang dapit sa atong kasing-kasing. Kani bitaw atong mga cherished sins bitaw. Darling sins. Oh, darling sins. So definitely nagka-require po dai kini dili lang ang pagka-Hudyo, no? Dili lang physical or by letter nga nagikasulatan nga ikaw Hudyo, kundi usab sa imong binuhatan ug usab makanang sa imo usab nga kasing-kasing. Meaning do na kay tinuuray nga relasyon diha sa aton Dios. Diha makita man gud ang tinuuray nga pagka-Hudyo. So this text tells us mga pinalanggay ang igsoon nga ang pagtuli di ay usab sa kasing-kasing, mo ni gitudlo karon ni Ginoong Hesus nga importante kaayo nga kining ato nga kasing-kasing nga makasasala, kasing-kasing itom tungod sa presensya sa sala, mabudhion. Kini hinluan nato, pinaagi usab niini nga maong pagtuli sa maong kasing-kasing. Aron mahimong matarong kay Ginoong Hesus mo may mahimong amahan sa tanang matarong pastor. So gikinahanglan gyud ini. Pero kini siya pastor nahug na ni siya og di na siya literal no. Kato na Di na ni siya literal. after na ni Ah. pag-abolish na By ni sa profession na ni siya. sa law nga ang rason nga okay di na mo tulion, but what is important is ang imo nang dughan. Kasing-kasing. Nga kung mo follow ka nako lisod kaayo kay kinahanglan mga ko nimog time. Dahil usa na buhian nimo imong pagkapalahubog. Buhian nimo ang imong trabaho nga sukwahi. So kung nagkinabuhi ka ana, mura sa kagituli ana, di ba? Sakit ba na? Di ba na lalim? Tangtangon nimo niya mag-create kag laing dan which is wa nimo nasabdan. Pero kay tungod disalig lang ka, sige sunod lang ko ato. Ug daghan mapas mo ka unsa pa na diya no with all withdrawal those syndrome, no? Mo na siyang Withdrawal syndrome. sakit ba nga kuan. So tabla ra gyapon og mo na di na kinahanglan tulion. Bro, So, kinahanglan dunay- gyapon tulion. kinahanglan gyapon. Karon kay Medical reasons na ron. Dunay pagkabago. Ah, Dunay pagkabago sa kasing-kasing. Okay, katapusan teksto alang nining ato nga meaning sa circumcision. Colosas 2:11 ug 12. Colossians 2:11 hangtod sa 12. Nga kaniya mga gi-circumcisionan usab kamo sa circumcision nga wala pagbuhata sa mga kamot pinaagi sa pag-ayad sa lawas sa unod diha sa circumcision ni Kristo nga sa gilubong kamo uban kaniya diha sa bautismo diin gibanhaw usab kamo uban kaniya pinaagi sa pagtuo sa buhat sa Dios nga nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay. So ang gipakita na now dire pastor is the promise nga gihatag sa mga Gentiles nga if there is fear in your heart nga tulion mo literally di ana in support nga what is important ang kanang inyong dughan paghinlo sa inyong hunahuna nga mawan mo nako kay tungod kay gipakamatyan ko na kining mga balaura susama ra nga ako literally nga ni murag ni hulip pita pastor
nga ni pakita diha. So it's a very promising verse, no, nga gipakita sa ato karon nga dako duna na day dako kayog chance sa mga Gentiles tungod kay when you accept Christ duna na siya na ang ni go through sa pain. But remember, ikaw gyapon ang mo decide, pain ra gyapon na emotionally, di ba? Dako kay na gyapon nga kon. Daghang salamat sa inyong idea mga pinalanggang batanon. Mga igsoon diri nato nasuta ang kaimportante sa pagtuli gikan sa maong gamay nga bata ug unya sa atong rason nga gibase nato sa pulong sa Ginoo. Atong nakita nga ang katapusang tulo ka mga teksto nga atong nahatag kini ginasulti ni San Pablo alang kanato nga sa atong kapanahunan karon itandi sa kapanahunan nila ni Ginoong Hesus ang pagtuli base sa balaod ni Moses mao ang physical. Apan sa gisgutan na usab din hikaron sa pipila ka mga teksto nga atong gi-share kaninyo, kini usab ang may kalambigitan sa atong espirituhanon nga pagpangalagad sa Ginoo. Ug nalipay kita tungod nini nga maong prinsipyo nga gipaabot kanato nga ang pinakaimportante sa atong kinabuhi karon nga kita ang atong kasing-kasing mabag-o, mahinluan diha sa Ginoo. Kay sa katapusan nga teksto sa Colosas 2:11 ug 12 kini nagsulti kanato nga ang pagbautismo nga atong madawat gikan sa Dios mausab kini ang paghinlo sa tanang kalapasan nga atong nabuhat gikan kaniya. Circumcision for literal Israel mao kana ang ilang nga kinahanglan proseso nga makuha o kini gihimo usab ni Ginoong Hesus. But baptism for spiritual Israel, which is kitang tanan kinahanglan maka proseso niini aron usab kita mabalik ang ato nga kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Sunod nato nga pagahisgutan mga higala ang Jewish feast. Sa mga angay nato nga mabatnan usab kining mga rituals. Tungod kay dunay mga rituals nga maayo. Ug duna usay mga rituals nga sa atong kapanahonan karon makaingon sa tanga dili na maayo. Dili applicable. necessary. Dili na kinahanglan. Dili Hindi na kinahanglan. kailangan. Okay. Can you share? Usa sa mga kuan pastor nga nakita nako nga kining feast sa kuan diri ko na interest aning feast sa Pentecost, no? Dunay uban nga nibutang gyud og dako kayo og emphasis sa feast of the Pentecost ba, pero sa ang emphasis nga ilang gibutang diha was lahi ra kayo ang ako na ma-amaze lang ko ani ba nga to the extent nga kung it falls on us. Imagine pwede ka makasulti with different tongue. Nga, or nagsulti ka pero ang nasabtan nila lahi murag may Arabic ba ron niya ang I mean kani nga gift ba kanindot ani nga gift mo nga pagsulti nimo unya mosulti pod sila makasabot sad ka. Kay murag makasabot man ko nga mo ni nga ako nakita nga kani nga pista murag angay gining lami siya i-celebrate nga kani nga feast mo na mo siguro ning gi-appeal ni diri which I know so daghan man gyud kayo mga feast nga ilang gibutang so kining feast nga gipangbutang diri mo ra siguro ni feast nga relevant nga angay natong kuanon sad. Usa sa mga gihisgutan din kadtong piyesta sa Passover. Yeah. O gunya sa atong kapanahonan karon unsa may gisulti sa Biblia nini ato pa ba ning ipadayon or dili ba? Sumala sa ato nga pagtuon dunay mga piyesta nga gihimo nila nga tinuig gyud nga mga pagsilibrar. Tulumanon nga gihuwat gid sa tanan, no? Again, ang purpose niini sa ilang paghimo niini nga mga piyesta is
to bring themselves aron masuod sila sa Ginoo. Si Ginoong Hesus natao siya, nagtubo siya sulod niini nga maong mga piyesta. O atong natunan nga siya naapil sa pamalaod sa pagpatuli o ang iya usab nga mga ginikanan ni halad usab alang sa pagdidikar sa ilang pinalanggang anak nga si Ginoong Hesus. O sa matag tuig sumala pa sa record sila usab naa kanunay sa templo sa panahon sa nining mga piyesta aron sa pag celebrar kuyog sa maong nasod sa Israel. Apan niabot ang panahon sumala sa record sa Matthew chapter 15 verses 1 and 2. Okay? Palihog og basa. Ikades, okay. 15. Matthew 15, 1 and 2. Og kang Jesus dihay miduol nga mga Farisiyo og mga eskriba gikan sa Jerusalem nga nanag-ingon, ngano bang lapason man ang imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan? Kay inig pangaon dili sila maghunaw sa ilang mga kamot. So dunay record po day nga dunay mga kalagdaan nila kaniadto nga gisupak ni Ginoong Hesus. In fact, gituyo ni Ginoong Hesus kadto nga maong mga pamaagi aron lang gyud sa pagdala sa iyang tumong og tinguha nga duna di ay mga kalagdaan nga mga hinimo lamang sa mga tao. Murag na sobra na pastor ba no? Kunya buat nila na ang ilang kinabuhi na sila not as a human nga mo sila gi-design, nagkinabuhi na lang sila nga magtakingking para sa balaod, which is na miss nila ang how to live as sa ilaha ba. So ilang mo to nga pag-abot sa Ginoo iyang gi tan-aw nga kini murag sobra na kini. There was one account pastor katong di ba nga di na ka pwede mo ang pagpanghugas, ang pagkuha sa panyo nimo nga aron lang diri ibutang pahid na lang nimo. So usa sa mga nahisgutan nato last week kining mga rabbinic laws. Ang rabbinic laws dunay 613 ka mga nahimo nilang mga balaod o pipila ni ato mga 30 ni ato mga balaod mahitungod sa adlaw ipapahulay. And usa sa gali sa atong nahibal-an nga sa ilang kapanahonan kaniadto ang pagpangluwa sa panahon sa adlaw ng ipapahulay Dako kayong sala na. usa kini ka paglapas sa balaod. So nakita nato kung unsa ka istrikto kining mga balaod nga gipanday nining maong mga skriba, Mga rabbis. mga magtutudlo. O gunya usa na niini nga gihisgutan ni Ginoong Hesus diha sa Matthew chapter 15 mao ang pagpanghunaw nga dili kung dili ka manghunaw before kamukaon usa kini ka pagsupak usab sa balaod nila. O gunya si Ginoong Hesus niining panahon na iyang na siyang gi-oppose. Apan ang iyang drive sa verse 9 palihog ko. Sa verse 9 iya nang giutro kung unsa iyang purpose. Mateo kapitulo 15 bersikulo 9. Apan kawang lamang ang pagsimba nila kanako nga nagatudlo sila sa mga pagtulunan nga mao ang sugo sa mga tawo. Okay, usa sa mga gi-oppose ni Ginoong Hesus kining mga pagtulunan Sobra. nga gihimo lamang og mga tao. Okay, so nahimo siya nga ritual o unya hantod karon gina-practice o unya ang prinsipyo nagagikan ra di ay sa tao nga dili gikan sa Ginoo. But ato sab nahibalan sa ato nga pagtuon nga kini nga mga seremonyas nga gisulti ni Moses mahitungod sa mga piyesta nasayod kita nga kini nga maong
mga piyesta nila kaniadto na fulfill ni diha sa kamatayon Ayon sa Ginoo. o pagkabanhaw sa Ginoo. Mao na nga No kini need nga na. mao nga mga rituals dapat mahunong na tungod kay kini gipulihan na Oh. diha sa kamatayon ni Ginoong Hesus. So ang iyang meaning, pastor, wa na siya meaning kay na fulfill naman. Na fulfill naman niya ang kini nga mga feast. That's why sa Ginoong Hesus nagamit sa word nga kawang lamang. Oh. Kawang lamang tungod kay bisan pag imo lang himuon karon pero wala na may tungod balik. kay gibuhat na sa Ginoo, gipulihan na siya sa Ginoo, gipasayon na sa Ginoo, mao na nga nahimo siyang wala nay bili. Okay, wala nay bili. So ingani ka nindot na nga atong lesson karon mga igsoon sa atong pagtandi sa mga balaod nga gikan sa Mosaic law o gunya sa pagkatao ni Ginoong Hesus, iyang girespeto, iyang gitahod, iyang gihimo ang mga proseso, pero dunay mga balaod nga naputol na diha sa iyang kamatayon tungod kay siya mahimong puli niini. Tungod kay siya nahimong puli niini o gunya duna usay mga rituals gihapon usab nga naga pabilin hangtod karon tungod kay kanunay na uyon kini sa mga prinsipyo sa Ginoo. Pero mo nagiingon, pastor, nga doon ay uban sa nato nga mga brethren nga maka-encounter ba nga wa na kuno balaod. That pertains to the katong rabbi nga law. Pero ang katong law of Moses, it is still there. Kaya mo man to ang balaod nga nag-solidify between God and man, ug mo to'y balaod nga girespetaran sa Ginoo. Mga igala atong nasuta sa ato nga pagtuon karon nga si Ginoong Hesus nahimo siyang nagmatinud-anon sa pag bantay sa mga kasuguan sa Ginoo bisan pagikan sa mga kasuguan ni Moses o labaw sa tanan ang kasuguan nga gihatag yun sa Ginoo nga mao ang maong napulo ka mga sugo. Busa sa Mateo 5 kapitulo 17 ngadto sa 20 si Ginoong Hesus nagaingon, dili kamo maghuna-huna nga ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan kun sa mga manalagna. Wala ako muanhi sa pagbungkag kundi aron sa pagtuman. Kay sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga hangtod nga mahanaw ang langit ug yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok, hangtod nga ang tanan matuman sa hingpit. Mga higala, salamat sa inyong paggahin og panahon sa pagpaminaw o pagtan-aw sa atong programa. Ug hantod sa sunod na usab nga higayon, kami sa among team nagpasalamat sa inyong pakiguban kanamo. Ug ato kining tapuson pinaagi sa pag-ampo. Atong hangyoon si Brother Roy sa pag-offer sa prayer. Magampo ta. Labing langit nun nga amahan. Nagpasalamat kami sa among gipagpistahan nga pulong sa gugma sa pagpasaylo. Dako kayo Ginoo ang among nakuha nga pagtulun-an niining lesson overview. Salamat Ginoo sa maong mga langit nun nga panghuna-huna. Hinaot amahan nga kining overview sa maong lesson makatabang labi na sa mga tao nga nagnunot sa pagtan-aw niini nga programa. Salamat Ginoo sa imong kaayo kanamo, pagluwas namo sa sala. Kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Amen.